og organic tocino og sa mga special nga okasyon. Pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon carnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hiskutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahal pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Ano yan ang tudling sa itong mga balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Unang tudling sa itong mga balitang international karong buntag. Alang sa detalye sa atong balitang international, nisangko na sa ginadibukang 3,122,150 ang death toll sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kinisubay sa pinakalahing gipalugwa karon nga datos gikan sa World Health Organization na milugwa usab sa taho nga nisangko sa 147,736,620 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Samtang na sa 3 milyones nini ang nabugtuan sa ilang kinabuhi. Niadtong adlaw nga Lunes lamang, Abril 26, dihan nakapatik sa laing 10,840 ka mga nabugtuan sa ilang kinabuhi tungod sa naasoy nga balatian. Samtang na sa 715,609 ang bag-ong kaso sa tibuok kalibutan. Ang nasunusap nga dunay pinakataas nga namatyan sa COVID-19. Nisangko sa 2,771 sud lamang sa 24 oras. Gisundan kini sa nasud nga Brazil nga adunay 1,139. Samtang ana sa 496 usab ang nasud Iran. Ang nasud usab nga adunay pinaka-epektibo o pinaka-apektado sa COVID-19 na pandemic mao ang Estados Unidos nga adunay death toll usab nga abot sa 572,674 gikan sa 32,125,098 kinatibuk ang kaso niini. Samtang nga dugang taho sa atong balitang international karon na di pa mabutya karon o di pa makonsidera karon nga bagong variant ang B1.1.7.1 variant nga coronavirus kinimaton sa Department of Health o gaingon man sa World Health Organization tungod nga padayon pa karong ginatunan ang bagong variant nga nadiskubre dito sa nasod India. Miya lugwa usab sa pagduon nga aduna kini mutation o pagbag-o sa nasampit nga virus. Di na aduna kini konsiderasyon nga magkapareha usab sa nadiskubre nga E484Q nga variant nga nadiskubre usab sa laing nasod dito sa Europe. Gibatya garon o gibutya garon sa World Health Organization nga ang nasambit nga mga variants ang padayon pa karong ginaimbestigahan o ginatun-an nganha sa mga eksperto og ingon man didto sa Estados Unidos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 14 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Samtang sa laing bahini, apila karon ang Chinese government nga nasa mga opisyal sa area sa Southeastern Asia. O partikular na nga nasa Pilipinas nga irespeto ang ilang soberanya nga nasa West Philippine Sea.
Kini taliwala pa lang o taliwala sa nagkakausog karon nga mga puwersa dito sa nasampid nga dapit. Matod kang Wang Wenbin, spokesperson sa Foreign Ministry sa China. Ang ay matod bang ihunong kuno sa mga opisyal sa Pilipinas ang bisan unsang mga lakang aron kuno nga masamok ang sitwasyon sa nasampit nga lugar. Gihataga gaduo to sab ni Wang sakop sa ilang soberanya ang Nansha Island sa din lakip nanini ang Zhongyi Island o gayon man ang Zhongsha Islands nga gilakipan gini nga nausaba sa halos tanang sakop sa Pag-asa Island sa dinhi sa nasod Pilipinas. Oga sigon sa nasambit nga opisyal ana alamang sa 9% sa West Philippine Sea ang kuno sakop sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga balita nga international karong buntag. Adunay apila day karon ha ang World Health Organization kalambigit niini nga sitwasyon karon dito sa nasod India. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Niya tuktok karon ang World Health Organization na pinaagi sa ilang head nga nausab sa tanang mga nasod dinhi sa kalibutan. Na adunay igo nga kapasidad aron matabangan ang nasod India. Talambigit na sa ilang problema karon sa coronavirus disease nga padayong ni sutoy sa pagsaka o gaingon man nagkadaghan usab garon ang napating nga nabugtuan sa ilang kinabuhi. Una nang nagpadala ang nasambit nga ahensya sa anaa sa 2600 ka mga staff members gikan sa ilang buhatan ngadto usab sa India aron nga matabangan ang nasampit nga gobyerno sa pagpakusog sa ilang kampanya o mga lakang aron mapugngan ang padayong pagsutoy sa coronavirus nga dili na gayod maatiman nga na sa mga dagkong nga bay tambalanan tungod sa gibagaon niini. Gikan na yon sa WHO nga padayon sila nga mudawat usab og mga supply og ingon man mga tinunan gikan sa dagko o mga dato nga mga nasod nga mutabang o adunay tumong nga mutabang nganha sa nasod India. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:17 na sa buntag. Oy, ana sa linya ang atong kauban gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Ana sa linya si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa prutas din sa Kinabawan City Public Market kung asa ang apple na ay tag-jis na tag 25, ang watermelon nasa 30 pesos ang kilo, ang black grapes nasa 400 pesos ang kilo, 100 ang tong nasa putos. Ang grapes nga katong regular nasa sa 300 pesos. Ang kiat-kiat nasa 100 pesos. Ang bayabas nasa 80 pesos ang kilo. Ang tunda na saging nasa 50 pesos ang kilo. Ang papaya murado nasa 40 pesos ang kilo. Ang papaya sulup nasa 30 pesos ang kilo. Ang Chinese pomelo nasa 50 pesos ang kilo. Ang mangga Cebu nasa 120 pesos ang kilo. Mangga hilaw nasa 60 pesos ang kilo. Ang langka nasa 50 ang putos, 100 pesos ang kilo. Ang kardabang saging nasa 20 pesos ang kilo. Ang kamote nasa 30 pesos ang kilo. Ang pinya nasa 35 pesos ang kilo. Ang abukado nasa 70 pesos ang kilo. Ang chiko nasa 60 pesos ang kilo. Ang melon nasa 60 pesos ang kilo. Ang pungkan tag-jes ang isa. O ang saging nasa... Ang saging na binangay, mukhabot siya o 40 hangtod 50 pesos ang kilo. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga prutas din sa Kinabawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Daghang salamat ako bang Grace Labagnao Castellano. Oras sa Pilipinas.
Alas sa 5:19 na sa atong pagbalik mga balitang nasyonal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa imong gustong basagot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean red fennec ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Ara sa Pilipinas, sa 21 minuto suman milabayang alas 5 sa buntag. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Mga higala, ang Yaki Liniment Oil nga dunay taas nga anti-inflammatory properties na sulayan na sa kadaghanan nga makawagtang sa panuhot tungod kini sa mga sagol nga mga epektibong mga herbal plants. Daghan hinungdan nganong sakitan sa tiyan ang usa ka tawo, mga higala. Mao nga importante nga masuta kini sa doktor hilabi na kung magbalik-balik ang kasakit nga gibati. Ang Yaki Liniment Oil epektibong panghaplas aron mawala ang kasakit sa tiyan kung panuhot ang hinungdan ni ini. Kay kung gibutdan lang pila ka minuto ang mulabay human paghaplas sa Yaki Liniment Oil, magpabuto dayon. Murag New Year, pabuto dayon ba? Magutot-utot na dayon, mga higala, kay mugawas man ang daotang mga hangin. Apan kung dili panuhot ang hinungdan, hilabi na kung bakterya sama sa amebiasis, ulcer, appendicitis, infection sa ihi o kidney stone ug uban pang synthetic meds na ang iresita sa doktor depende sa iyang diagnose. Busa aron makasiguro, mga higala, ayaw gyud og kumpiyansa. Importante gyud nga magpahiling sa doktor. Buot usab namo masayran kung nangaunsa namo sa pila nakatuig natong panag-uban, panaghiskot ing atong programa. Mga higala, nakatabang ba kami sa inyo? Palihog in town. Kung aduna kamo yung mga pangutana, i-text lang ka na. Dinhi sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Eluspa. Oras sa Pilipinas, alas 5.23 na sa buntag sa atong mga balitang nasyonal karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang nasyonal. Ablihan na sa Department of Education kung DepEd ang school year 2021 to 2022 karong Agosto 23. Kinimatog ang Education Undersecretary Diosdado San Antonio. Di na naralamang sa unom ka semana ang mamahimong bakasyon sa mga magtutungha gikan sa duha ka buwan. Gipasabot nini nga gipangandaman na usaba sa ilang ahensya ang ideal scenario alang sa musulod nga school year kung asa pagatugtan na ang limitado nga ihap sa mga estudyante nga makaadto sa tunghaan. Samtang gipaniguro usab ni San Antonio nga mas gipaayo pa karon sa DepEd ang mga pamaagi alang sa mga estudyante aron usab nga mahatag ganila ang epektibo nga mga instruction taliwala sa COVID-19 pandemic. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Gitugdan na karon sa Food and Drug Administration ang laing duha ka mga ospital aron mogamit sa Ivermectin na isip tambal kontra sa COVID-19. Kinahuman nga gihatagan sa FDA sa compassionate special permits ang duha ka wa na gipanganlang mga ospital. Tungod nini, ana sa lima ka mga ospital ang pwedeng mogamit sa Ivermectin na batok sa COVID-19. Kalabot nini, gikan na yun ni Domingo nga ginahatag ang sambit nga permit subay usab sa request sa mga ospital kung asa obligado ang mga bay tambalanan
nga mag-sumiter og report sa FDA kalambigit sa gipahamtungan sa pasyenteng ilang nahatagan sa nasampit nga tambal. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:25 na sa buntag. Sabantang dugang tudling sa ato nga mga balita karong buntaga. Oy, luyo sa COVID-19 ha, naapod ay laing problema po ning Metro Manila di ay ha. Gihatag go signal karon alang sa operasyon sa mga health authorities nining nga pagpatigayon sa rapid HIV testing lab dito sa kauluhan. Kini ang gikanayon ni Manila City Mayor Isko Moreno kung asa nahatagan na kuno og license to operate sa Department of Health ang rapid HIV diagnostic and confirmatory testing laboratory dito sa ilang syudad. Matod ka nga Moreno nga pwede na nga mapatigayon ang HIV testing sa bisan unsang oras sa way bayad nga nausaba sa gusto nga magpatesta nini nga sakoba sa ilang dapit. Kalabot nini gipaniguro usaba sa alkalde nga masaligunon pa sa lokal nga panggamhanan sa Maynila ang paghatag og solusyon og ingon man aksyon nga nausaba sa pagpalambo pa og paghilikay nga nasa pag nga nasa pagtakboy sa HIV nga nasa sa tanang mga mulupyo dito sa ilang lugar, partikular na ang mga kabatanunan nga maoy vulnerable sa nasampit nga balatian. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:26 na dugang tudling sa atong balitang nasyonal garong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong balita karong buntag. Muabot matod pa sa 5,000 pesos nga minimum wage earners o overseas Filipino workers ang nahilagip karon sa A4 Vaccine Priority List Group ang mabakunahan karong Mayo 1 o Labor Day. Kini ang nanahimong pamahayag ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga naaprobahan na sa Interagency Task Force Against COVID-19 kon IATF ang hirit sa Department of Labor and Employment. Aron sa mga mahatagan o bakuna ang nasampit nga sektor. Makadawat ang anaa sa 5,000 usaba ka mga OFWs o mga nagatrabaho usaba nga na sa lain-laing mga dapit dinhi sa kalibutan pinaagi sa mga partner agencies sa nini o gaingon usaba ang mga nipauli nga mga overseas Filipino workers. Kalabot nini giatasan usaba ang dole nga maghatag sa kinatibukang master list sa kinatibukang kwalipikado nga mabakunahan. Oras sa alas 5:27 na sa buntag. Samtang sa laing bahay na, oy, importante gini ha, alang sa tanang mga munupyo din his nasod Pilipinas, particular din sa area sa Region 12 ha. Pwede na nga mag-sugod ha, magpa-rehistro online ha, karong umaabot nga Abril 30 ang tanang mga aplikante sa National Identification System dinis Pilipinas. Kana matod kang National Economic and Development Authority kon NEDA, Secretary Carl Chua. Matod kang Chua, ilunsad karong adlong Biyernes ang online system nga maoy mokolekta sa demographic data sa pagpatala nganha sa National ID System. Apa nagihatagag din ang ni Chua nga gikinahanglan paghihapong moadto ang mga aplikante sa registration centers para makakuha sa biometrics. Lagim na nini ang pag-abli usaba nila o mga bank account. Dako ang pagtuon ni Chua nga makatabang ang National ID System sa pagpapaspa sa vaccination program. Lagip na ang paghatag og financial aid nganha usaba sa mga napaagan gayod sa COVID-19 na pandemic. Dugang pa nini nga makatabang usab gini o ang nasampit nga sistema aron usab nga masa paspas nga makaabli sa ilang mga bank accounts ang matag individual bisan pa man ang mga low income families. Alas 5:29 ang atong oras. Sa atong pagbalik at ang ininyong mga balita nga probinsyal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. May buntag, sir. Nako'y pangutana. Kung sabay maayo aning tanom na ko na sili. Kaya gina
ulod, inaapid. Siguro ang ginamin ng nagtatanong is yung atsal. Noong araw, nag-engage din kami sa family business namin ng atsal. Yung variety ng atsal na plastic na tinatawag nila, yun ang dapat nating itanim. Huwag yung bell pepper. Kasi yung bell pepper naman, pag magkataon na uulan, ma-accumulate yung tubig sa stock niya. Kaya magkakaroon ng fungus. Kaya hindi kami gumagamit noon. Ginatawag na atsal na plastic variety, yun ang tanim namin. Kasi parang triangular siya, hindi mag-accumulate ng tubig sa stock ng bell pepper. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmar Espeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang patako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Oras sa Pilipinas sa 33 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan O sa kamayong buntag guys sa tanatong mga tigpaminaw karon din ang dabida sa barangay Katipunan sa Kidapawan o din sa Dakbayan sa Kidapawan sa mga barangay Perez may buntag ninyo Tinig ng Bayan kay Weng Weng and kay Annabel Co maayong buntag ninyo samtang sa atong mga detalye sa balitang probinsyal karong buntaga Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Unang tudling sa atong mga balita nga probinsyal karong buntaga dito sa may area sa Sulu o probinsya sa Sulu ha Patay ang usa ka sakop sa Abu Sayyaf Group human usab ang pag-engkwentro human nga ni patigayon sa Focus Military Operation dito sa probinsya sa Sulu ang militar matud kang Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. ang commander sa Western Mindanao Command kon West Mincom nga mga tropa sa Joint Task Force sa Sulu ang nagpatigayon sa combat operation na batok sa mga ASG members nga sakop ni leader Mudzimar Sawadjaan alas 7:30 sa buntag dito sa Danaga Patikol Sulu. Human ang nahitabong panag-engkwentro na recover sa militar ang usa ka patay nga lawas sa gituhang ASG bandit. Nga dayon usab karon nga ana-ana gida ngadto sa usa ka porinarya dito sa nasampit nga lungsod. Oras sa Pilipinas, alas 5:34 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan.
dinig ng bayan. Dugang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntagan, ha, nasa linya atong siren mga panghitabo karon sa may Davao Oriental area. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga, nasa linya si Tinig 12 Jeline 7. Dinig ng kanayunan, dinig ng bayan. Sa Andrew, bisan pa man sa kalisod nga nasinati sa matag usa karon tungod sa pandemya, aduna gihapon mga pribadong individual nga andam motabang sa tanang nanginahanglan. Usan ini ang titula ka mga residente sa munisipyo sa Caraga ang nagpahigayon og community pantry sa mga lugar nga sa tan-aw, dako ang panginahanglan sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Matud pa nila tumong sa maong community pantry nga makahatag o ginagmay gugma o panginahanglan sa tanan na pinaagi usab sa mga kaisunang at dunay malumong kasing-kasing na mihatag sa ilang grasya. Dugang pa nila na bisan pa man sa gamay nga pamaagi, makapaambit sila tungod kay kini ang ikinahanglan karon ang pagtinabangay. Sa pagkakaroon, padayon gihapon ang maong grupo sa pagdawat sa bisan unsang klaseng donasyon aron nga mapadayon ang ilang ginapahigayong community pantry. Na mabigdan nga nagasugod ang mga community pantry sa kaulungan na sa pagkakaroon anana sa uban pang lugar sa Pilipinas. Sa Pikas Bangin na doon ay ipahigayong livelihood assistance grant payout kagahapon adlaw sa Mati City kung diin 508 ka mga benepisyaryo ang hatagan o gayuda na tig 15,000 pesos matag pamilya na gigan sa pondo sa opisina ni Senator Bongo nga pinaagi paagi sa Department of Social Welfare and Development Field Office, Region 11. Ang mga benepisyaryo gilangkuban sa mga mag-uuma, manginista, mga biktima sa sunog, tricycle drivers, persons with disabilities, solo parents o uban pa, kung asa ang mga personahe sa DSWD Davao Oriental Provincial Operation Office ang nanguna sa pag-validate inubanan sa City Social Welfare and Development Office sa mga benepisyaryo aron masigurong nanginahanglan gayud og ayuda ang makadawat sa hinabang gikan sa maong senador. Ang mga benepisyaryo nagagikan sa nagkadaiyang barangay sa Dakbayan sa Mati nga gipunduhan og halos 7 milyon pesos na personal ni pang-apod-apod sa representante ni Senator Go. Busad ako ang pasalamat sa Mayor Michelle Rabat sa kang Senator Bongo gumikan sa kanunay ining pagtabang sa mga residente nang inahanglan sa syudad. Nagpahinumdom og iawag usab sa Mayor ang mga nakadawat sa ayuda na ayuhon og gasto ang 15,000 pesos na ilang nadawat og kung mahimo magsugod sila sa ilang gamay negosyo aron dili dayon kini mahurot ug matubo pa. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kaubang Jeline Siban gikan sa may Joy FM sa munisipyo sa Caraga sa probinsya sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong balita karong buntag. Oy, speaking sa community pantry, adunay community pantry ko nung ipatigayin unya ang karong adlaw ang hotel ko. Unya atong subayang makauban di ay ang general manager sa nasambit nga ahensya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang taho, gikan sa ulang bahin sa Mindanao, ana sa tulo ka mga criminal charges ang gipasangad karon sa mga otoridad batok sa pipila ka miyembro sa Communist Party of the Philippines sa New People's Army kun NPA nga nalambigit sa pagpanunog og ekipo dito sa Surigawa City. Kini ang gikanayon ni Brigadier General Romeo Caramat Jr. Diin kuno ang mga kaso gilangkuban sa destructive arson, malicious mischief og violation sa Republic Act 9851 kung crimes against international humanitarian law, genocide o other crimes against humanity ang gifile batok ang Ligaya Aton o Gilan Ibanez o guban pang mga sakop sa NPA nga nalambigit kuno sa pagpanunog o ekipo dito nga dapita nga pulos kuno mga sakop sa Guerrilla Front 16B sa New People's Army Northeastern Mindanao Regional Committee. Ang nasambit nga gaso o reklamo gipasangad dito sa City Prosecutor's Office dito sa Surigao City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:39 anara sa linya atong siren ang mga panghitabo usab garon dinhang dapita sa may P. Palma area. Ana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Binuksan ng kagawaran ng edukasyon ang apat na mga community-based educational radio stations
dito sa bayan ng Midsayap kahapon. Ito ang bilang tugon ng Department of DepEd sa patuloy na problema ng pagtaas ng dropout rates at sa participation ng mga estudyante sa modular type of learning na ginagamit sa kasalukuyan sa gitna nga nitong kinakaharap na pandemya, kung saan ay nalilimitahan ang pagbibigay ng sa mga estudyante na pa-enroll para sa taong kasalukuyan. Dalawang ng kanilang estudyante ay hindi taga-salunayan at ito ay nanggagaling karamihan sa Riverside, lalong-lalo na mula sa Bumukog, Damatulan, Tambulawan, Kadigasan, Kadingilan, Kudarangan, Tugal at Ulandang, na talagang medyo may malayong distansya at ang radyo ay siyang makakatulong kahit lupa na makagarating sa mga lugar na iyon. At ito ay samantala ang bilanggan na mayroon na estudyante at pinakamalaki sa buong probinsya, sa buong division kung sa mga munisipyo ng North Cotabato ang pag-uusapan ay ang pinakamalaking high school ay nagbukas din ang kanilang low power radio station. Ay naman kay Dr. Ermi Rabara, ang principal ng MDNHS, ay inaasahan din na magiging source ng dagdag na mga leksyon at mismong ang mga guro ang siyang magsisilbing mga broadcasters. Samantala, doon naman sa Barangay Santa Cruz, dito pa rin sa bayan ng Midsayap, ito ang nag-iisang elementary school sa buong munisipyo ng Midsayap na nagbukas din ang kanilang low power radio community based educational station, na inaasahan din na magiging katuwang ng mga magulang at ng mga estudyante sa pag-aaral, dahil dito din lalabas o e-ere ang lahat ng mga aralin na siyang susuporta sa mga modular learning modality na ina-apply ng mga guro sa kasalukuyan. Mismong sina DepEd Schools Division Superintendent Dr. Isagani de la Cruz at ang kanyang dalawang assistant superintendents na sina Ginoo Dr. Roberto Montero ang dumating kahapon at personal nga na binigyan ng encouragement ang mga principals, mga district supervisors at ang mga barangay officials na kung makaya ng kanilang pondo o kaya kailangan ng patulad ng adventist pang ang naging katuwang sa pagdapayo itong dalawa stations ay na-encourage din nila na magtayo ang naturang mga eskwelahan at distrito ng kani-kanilang mga community educational based radio stations na siyang magiging trending na para sa lahat ng mga educational institutions sa ngayon, lalong-lalo na sa public school system. So inaasahan na ang pag-arantada nitong mga community radio stations na ito ng DepEd ay magkakaroon ng positibong impact. Mismong si Salunayan Barangay Captain Judith Tamalia ay tuwang-tuwa at sinasabing makakatulong ng malaki ito, lalong-lalo na dahil 70% nga ng kanilang mga estudyante sa Salunayan ay hindi naman taga-Salunayan kundi catchment area service provider school ang kanilang eskwelahan na may junior at senior high school departments. May isa ring pribadong radio station dito na magbubukas ngayong araw sa Midsayap, kung kaya't medyo masaya. Sabi nga natin sa broadcast industry ay the more
happy the new year at welcome lahat ng at tayo ay magpapatuloy na maging katuwang ng ating mga kasamahan at ating mga kabaro sa trabaho. Happy Broadcasters Month para sa ating lahat ng mga nagraradyo. Yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villas, Soto, Ragulan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villas, Soto, gikan sa may Pipalma area din sa probinsya sa North sa Cotabato. Oras sa Pilipinas, alas 5:45 na sa bundag. Atong suwayan unya sa atong pagbalik ang tinunan o kining taas ng opisyal. Gikan sa Cotabato Electric Cooperative aron maghatag ka natog impormasyon. Kalambigit ni ining community pantry nga ilang imuntar karong adlaw. We don't know kung asa nga dapitan, no? Kana atong siren. Gikan na sa ilang general manager, si Engineer Godofredo Gomez. So man lamang inipipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, taga-Nama, 50 anyong. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaunon niya, dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong TL, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sab ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ugkutob karon maon agit niya ang akong ginatumal. Ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang po ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Mga mami, dapat siguraduhin ang kalusugan ni baby. Ito, pakinggan natin. Ako, pagkatapos ng breakfast, Kidiyaki Vitamins. Ako rin, everyday, Kidiyaki. Me too, Kidiyaki Vitamins. Yan ang mga batang Kidiyaki Vitamins. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Basta yaki, yummy, mapalit sa mga butika. This song is brought to you by Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:47 na sa bundag. Ning atang na kagapong adlaw ato nakauban na ang head sa Balik Pangarap program tungod kay ni apil sila sa paglangkob ni ining community pantry nga ginpatigayon sa Diocese of Kinabawan. Karong adlaw aduna kuno ipatigayon ang Cotabato Electric Cooperative nga community pantry usab asa nila gini imuntar atong siren gini. Pinaagi sa General Manager sa Cotabato Electric Cooperative na sa linya si Engineer Godofredo Gomez. Sir, mayong buntag live ta dinhi sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Mayong buntag ka rimo. Mayong buntag, Andrew. Mayong buntag usab sa atong mga nagapaminaw sa atong programang Tinig ng Bayan. No? Karong buntag at sa Joy FM. No? Opo. Mayong buntag. Sige, sir. Unsay nanahimong panukaran karon, sir, sa Cotabato Electric Cooperative sa pagpatigayon? Na-come up kining idea karon nga mo patigayon o community pantry ang hotel ko? Yes, tinood na, no? Na atay community pantry nga pagganyumuon karong adlaw na may manubuan matalam dito sa ato ang headquarters sa hotel ko, Drew, no? Kuhani siya, simultaneous ni siya na activity ng ginahimo o pagkahimuon sa tanang mga electric cooperatives sa tibuok Pilipinas, no? Mm-hmm. Isip paghatag o sa kamayong programa, no? Para sa mga atong katawahan na nanginginahalan dyan o hinabang, no? So, simultaneous ng paghahimuon sa tanang electric cooperative sa tibuok Pilipinas, Drew, no? Mm-hmm. Baliko na ko, himuon na ito ni siya, pagkatuhan ito na ito ni siya. Nganha sa ato ang main office, no, main headquarters office sa Manubuan, Matalam. So, ginapahibalo na ito itong uban na nanginahanglan sa itong mga ilahang kinahanglan na pagkaon na atay gina, no, ginaandam na ito sa ilahan, no, dito sa may Manubuan, Matalam. Mm-hmm. Sir, dinha sa may area sa barangay Manubuan, sa headquarters sa hotel ko, kinsa ka itong makita itong prospect or target na ito ng mga sektor dinhang dapita na abatay nakita nga in-need gayod ng mga katawahan mulupyo dinhang dapita sa may area sa Manubuan, sir? Yeah, daghan, no, daghan ang mga residente sa Manubuan nga medyo at kapusad sa panginabuhi.
kinahanglan sa Dugtabang. So atong gipahibalo ang atong kapitan kagahapon. In fact, nagpahibalo na sa usab kita sa official sa local government of Batalam kagahapon. Mm-hmm. Okay, basig matingala sila na naatay ginabuhat nga tapok-tapok kinakmay. But controllable ni siya doon na atay mga security guard, mm-hmm. atay mga ano mga empleyado sa nga mo bantay na mm-hmm. dili ni siya mag kung maghandok ang tao, ma-control na to na atay crowd control group nga mo bantay, no? Mm-hmm. Karon ipasiguro diyan nga dili mag-handok atong mga katawhan nga magiging hanay ang ato ang activity nga paghimuon karong adlaw. Mm-hmm. Unsa ipakita sa mga mo avail ini karon, sir? Kinahanglan ba magdala atong CTS or ano, barangay certification needed pa ba, or bisan kinsa pwedeng mo kanaog ug moadto din hang dapita? Wala ni siya limit, no. Dili mm-hmm. ingon nga purki taga Manubuan. Oo, no? Yun. Oo, open ni siya sa tanan, no. Open ni siya sa tanan nga nangilahanglan, no. Mm-hmm. Ang atong hangyo lang diri sa ilahang na ang ilang kwaon lang atong kinahanglan nila for the day lang, mm-hmm. dili nga sa usapabuan kwaon nila tanan, no. Dili mm-hmm. parang ubansad maangay siya nga katubang ubansad matagaan sad makakuha sad sa ilahang gusto sang kwaon para magamit nila sa usa ka adlaw na kinahanglan noon, no. Yung maingon ana lang siguro duro ang atong mm-hmm. gustong ipagawas. Mm-hmm. Separate fund ba kini sa Cotelco, sir, o nag-ambag ang mga tinunan ni Cotelco aron na mapatigayon kining activity karon? Out ni sa funds nga actually andro na atay mga gipang deduct sa atong mga empleyado, no. Mm-hmm. Every month para sa mangingon ani nga activity. So kining funds ani dili ni gikan ni sa sulod sa kaban sa Cotelco, mm-hmm. kundi out ni sa funds nga giamot-amot sa mga empleyado, no, sa empleyado sa Cotelco. So mao ni siya ang gi-kuan karon og gigastos para himuon ning community pantry diha sa may Manubuan, Matala. Mm-hmm. Speaking sa community extension, sir, matawag ta kining gwapo kining engagement nga nausa ba sa mga residente o konsumante ni Cotelco. Kini ba ang unang higayon, sir, nga adunay community extension o services nga ginpatigayon ang Cotelco, and how often kining ginpatigayon kini, sir? Actually, daghan tang ginahimo ng mga activity, no, sa katong balik ayuda natay may una ana, no, kay atong ginahimo gidro kung naantay mga important affair or activity mm-hmm. sa Cotelco. Usan ni nga atong ginatanaw na maka at least part sa kanang ginaong natong corporate social responsibility nga atong mga member consumer matagaan na to, no, makahatag tag bisag ginagbay lang, no, maka reach out ang Cotelco sa ilaha. Gani ako na lang ding ipahibalo, Andrew, na kining community pantry nga paghimuon karon dili lang ni sa Manubuan. So naatay plano karong pizza utso sa Mayo, mm-hmm. na ang tanang distrito, ang tanang munisipyo, ang siyudad sa Kidapawan, naatay usa ka selected nga barangay, no? Oh. Na kundiin dito na to himuon ang usasad ka community pantry, mm-hmm. no, na activity in line ni sa 49th anniversary sa Cotelco, no, kay karong May 16 49th anniversary ug daghan man ta mga hindrance, no, kanang mga tapok-tapok ato ang mga gathering sa empleyado. So dili naman nato na siya paghimuon, no? So naatay mga expenses nga ginagmay, so dili na nato na siya magastos diha, kundi ato na lang i-ambag dito sa atong community pantry nga paghimuon nga per munisipyo, no, at least ang kada munisipyo na drum naanan na tayong mga activity, pero dili gyud tanang barangay sa munisipyo, mm-hmm. selected na siya, no. Okay, nawala sa linya si Engineer Homes atong pagabalikan na lamang, ano. So adunay community pantry ipatigayon na ang Cotelco karong adlaw sa tanang mga mulupyo o kining mga walang-wala gid puno nga duol-duol din na sa may area sa barangay Manubuan. Adto lamang kamo dinha sa may area sa Cotelco office aron nga maka-avail nini nga mga serbisyo o nini nga community pantry nga ilang ipatigayon karong adlaw. Oras sa alas 5:54 na sa buntaga, alang sa dugang nga taho karong nga buntaga. Alang sa atong lokal nga mga taho karong nga buntag. Okay, ato lamang balikan ang signal, ano, ni Engineer Homes. Hello, sir. Yeah. Oo. Sir, this time kining pagpatigayon ni ining community pantry, may mga partner agencies ba ang Cotelco niini?
Yeah, kining atong paghimo on sa May 8 na daghan manggod og ato ang mga partners sa ato ang generating company nga willing sad sila mo assist sa hotel ko. So natay mga partners ni Nidro no, so di na lang nato ni pahibalo karon kung kinsa ni siya. Siguro dito na siguro sa activity na dyan sa May 8 na ito ni ipahibalo. So karong ato, tag-concern nang takarong adlaw, no? Siguro daghang nagapaminaw, no? Diha sa dool sa Manabuan. Kanang unsay mga barangay diha na dool, patadod ba o din sa may poblasyon. Nga nang inahanglan dyan sila og tabang, naatay community work, pantry, no? Pagkahimuon karon, no? Kung kuwani siya niyo, kung para lang ato ni siyang nagbaron sa Binisya Andro na ito mga iandam ng mga kinahanglan nun. Na pagka pwedeng himuon nga pwedeng mga pagkaon, no, na ito ang iandam. Nga libre kini, na kuhaon lang nila sa ilahang gusto, pwede na, no, kaya kuhaon nila sa ilahang gusto, pwede na nila sa ilahang balay nga wala ni siya bayad, no. Siguro ang uban ali aware na siguro sa mga ipangbuhat sa uban ng mga lugar, no, nga na publicize naman yung community pantry nga ginahimo. So ingon ana nga activity nga paghimoon sa hotel ko karong adlaw, Andrew. So bisan kinsa sir, pwedeng mo drop by kung labaw nang ginahanglan sir, ano, pwedeng mo tuyo gayud karon dinha sa hotel ko. Yes, pwede. Bisan ka di na kinahanglan nun og kuan ID, no? Kinahanglan ID. Pero kinahanglan sa din ito pwede ang bata mo at po dito, no? Kinahanglan sa hamtong sa damo at po dito, no? Kanang may edad na sa damo makuha dito. Dili pwede nga siguro na yung mga bata na makuha dito. Kung dili, atong i-prioritize kantong mga head of the family nga na mo at po dito, no? Ang mga bata noon nunta, ilis priority na ito na sila dito. Okay po. Daghan kayo nga salamat, sir, ha, sa impormasyong imong gikabahin karon. And of course, imong imbitasyon, sir, nga na sa mga mulupyo, dinhang dapita o sa tanang mga nanginahanglan karon nga tawag tayo ni, mo'y target karon nga matabangan ining inyong aktibidad. Well, akong sublion, no, nga kantong mga residente dool sa opisina sa Codelco sa Manubuan, kung kinahanglan mo og mga utanon, mga kanhonon, kinahanglan ninyong pagadutuon, adto mo sa atong opisina kay na atay ginaandam para sa inyo ha dito, inyong kwaon, wala kini say bayad, no? Dili lang siguro ni, no, satanan gusto mo adto sa atong opisina sa hotel ko karon, pero amping lang ta, no, mo follow ta sa protocol. Sa katong mga dapat na tumuhato, naka-face mask, kinahanglan na ito ay physical distancing, kaya dili sa gusto lagi na kini magiging issue, no, sa hotel kung hinungdan na daghan no, kanin mo transmit na ang COVID-19 virus sa itong tagsa-tagsa ng mga pamilya. So daghang salamat dito sa panahon o hinahotong sa maging successful kini atong activity karong buntaga. Okay. Dagan kayong salamat, Codelco General Manager Engineer Godofredo Homet. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Adto kamo ha sa mga nagapangita karong utanon, panud-an lang sa duha ka kananan dinha sa inyong panimalay, adto kamo dito sa may Codelco Manubuan. So dugang sa atong taho karong buntaga, ha, nidawat na kagapong adlaw sa first dose sa Sinovac vaccine si Cotabato Governor Nancy Cadamco sud sa Cotabato Provincial Hospital. Gihimo kini atol sa turnover sa RT-PCR machine ngadto sa Integrated Provincial Health Office nga donasyon gikan sa City Government of Davao. Nagip na nini ang 18,000 ka sampling kits, sa 5,000 pieces sa clinical thermometer, 2,500 ka exam gloves, 2,500 pieces ka N95 mask, 1,000 pieces ka surgical mask, 2,000 pairs sa disposable gloves, 15 pieces sa CVC kit, o 200 towel o ingon man kining infusion kits. Matod kang board member Philbert Malaluan, dakong epekto ang mahatag niini nga kalabot sa rollout of vaccination campaign sa gobyerno nga nganha sa mga mulupyo nga hangtod karon nagduha-duha pa sa pagpabakuna kontra COVID-19. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, gideklarang persona non grata sa barangay Maria Caridad Arakan ang Communist Party of the Philippines New People's Army kun NPA. Pinaagi sa pagpasar og usa ka resolusyon na formal kining giduso sa usa ka pulong o formal kining gianunsyo ha usa ka pulong
ngana sa mga katag-asan sa municipal local government unit, barangay council o gingman uban ang PNP o 72nd Infantry Battalion. Matod kang Ruben Anarna, ang barangay kabitan sa nasambit nga barangay, tumong sa resolusyon nga mahunong ang kasamok o kahadlok sa daghang mulupyo tungod sa presensya sa walhong pundok. Ingon man, malikayan sa banini nga makaaghat sa vulnerableng sektor, partikular mga kabatanunan nga madani sa pagsalmot sa NPA tungod sa dili hustong ideolohiya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, padayong nagpaalin karon sa Bayt Tambalanan ang usa ka fish vendor human gilutang sa usa ka active CAFGO member sa sitio Paraiso, Barangay Taguranaw, Matalam. Gabi ini adtong Lunes, ang biktima na ilang si Jerry Angelo Alpuerto, 38 anyos nga mulupyo sa Purok Lumboy, New Alimudia na Matalam. Subay sa taos kapulisan, nagmaneho sa iyang multicab si Alpuerto, dihang kalit siyang gibanhigan o gipabutan sa suspect nga si Chadi J. Anyola Di Ocampo, 33 anyos, taga Barangay Taguranaw. Nakaiagom si Alpuerto sa samad pinusilan sa iyang nawong ubukton gikan sa caliber 45 pistol, subay sa basiyong nakuha sa crime scene. Dahin siyang gidagan sa Bayt Tambalanan. Si Di Ocampo, positibong giila sa kauban sa biktimang si Romeo Alpuerto, nga swerteng wa napagan sa insidente. Nasikop ang suspect sa gamong pursuit operation alas 10 o alas 2 sa kadlawon. Kaga hapong adlaw din nakuha usab kaniya ang caliber 45 pistol nga karon na giya dala na nganha sa criminal investigation laboratory alang sa ballistic examination. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ninga tagna atong siren mamahimong dagan sa panahon ana sa linya gikan pag-asa DOST si Glizel Pedrico. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga sa lahat. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Umiiral po ngayon ang stylist o hangin na nagmumula sa dagat Pasipiko na nagdadala ng mainit at malinsangan na panahon. Mataas po ang chance na magiging isolated thunderstorm sa hapon o gabi, lalo na sa silangang bahagi ng bansa. Sa pagtaya naman natin dito sa lungsod ng Cotabato, bayan ng Libak, Kidapawan at mga karating bayan nito, ay makakaranas po tayo ng mainit at maliwala sa panahon, maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan, dulot po ito ng easterlies o localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa silangan hanggang hilagang silangan. At ang mga baybaying dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Ang agwatang temperatura ay nasa 23 hanggang 33 ang pasintigrado. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5.51 ng hapon at sisikataman po bukas ng umaga sa ganap na alas 5.30. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Glizel May Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat sa atong kaubanan gikan sa Pag-asa DOST. Wa na kita igong oras sa atong pagmanag-uban karong buntaga. Uy, nalapas na kita. Musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa ikaduhang hunas sa programang Tinig ng Bayan ngani sa Joy FM. Kini si Tinig 43 atong partner di si kaubang Grace, no? Kini si Tinig 43, Jan Andrew Tabugok manamilid kaninyong mga ingon. Ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa malambuon nga kadalingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa